Masing. Eh, bangko ano, ini inday, ini kan inday. Ay, kiri kan inday. Ini inday. Ano kan ini? Ha? Kuna ka. Ito buro kan na kan ano. Ano ano siya. From ano sa tigil, live mo. Live dito. Ha? Live ba? Ano sa mo? Dito ka sala balik. Go! Ini inday. Wasi ka ka dai. Amaw man short. Anak ba mami? Mama. Amaw ako mama. Amaw. Taka na mata. Ayo na. Ang dia ko dal batong. Ito na ba? Nawala siya nito. Ang susad ka. Balik sila na. Aday. Wasing. Ako
Kakak dito yan. Kakak. Labay, oh. Yan ang na lang. Tara, waswas na kulang. Bukayin mo. Umuit ka. Direk. Alisa. Ma. Ah. Betul,